Ira, ginaingon, sa manang paglimpong sa kapikas, apan ang tentasyon dili kapungan, mo kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kumusta ka na, Harvey, ha? Dili okay, Warden. Oh, nganong di man okay? Ay, pulos uwi ayaw mga tao nga niya sod sa prisuhan ay. Ay, naman sa mga pag-adjust na nila, eh, bago pa ka rin, eh. Mga tulo pa magkakabuan, sukad ka na so din, di ba? Warden, tabangi ko sa akong kaso, bi. Arong makagawas din ko din eh. Ang sura na, Harvey. Kapatay mo ka. Self-defense nung gutong ako, Warden. Kinsa may di manalipod, ay nga. Gipuspusan ko kog tubo sa man sa babae nga akong gipamisitahan. Ya, nailog na ako ang tubo, ug ako siyang gibawsan sa pagpuspos sa iyang o. Huwag maoy na kaingon nga iyang imo siyang napatay, di ba? Oo. Oh, uy, Alarma man. Warden! Oh. Doon na nakapuga ka mga pinirisa ko Usa? Uy, pila siya kabok! Mga lima! Usa! Tawag yung mga presintos kapulisan na rin mahibaw sila o makahimo silang checkpoint! higayon ko na ni. Nagkagubot sila. Mupugas ako. Late na git ko daw. Nanong traffic man kayo ron? Tay, nanong traffic man? Ambot nga ano ni. Doon na siguro yung nagbangga. Basta kulit na. Spasag padagan kalibangon? Uy, doon na may daghang mga pulis nga ano man eh. May mga policeman? Uy, unong ta kay doon na checkpoint. Ko ani, uy. Animal. Madakpan ka ko ini. Aray, Park. Nasikip man ka na kumaayo. Smog dito. Part, sorry ha. Oh. Park, Sorry. unsay, Kutsilyo ning niya sa kilid. unsay, Cooperate lang, Part ha. Unsaon nga apiki naman. unsay, Ako gipangita sa mga pulis, Part. unsay. Ay, lagiyok lagi. Tusok ko ng kutsilyo na nimo. Ay, palata, Part ha. Paliyok lang. Please lang. Ha? Maraw ta si Jim. Ha? Di ko. Park, ayaw. Dungal kita ka na lagi. Ipatuo na to nga magti-ayon ta. Aron di ko madakpan. Dali na din, Part. Dali. Park. Hinay lang. Sweet ka, ha? Kana. Excuse me. Kana. Lord, di pa ko gustong mamatay. Uy, hingin yung plate oy. Uy! Mga buang ay! Ay, kutasa, uy. Salamat sa iyong pagpirit na ko, Part ha. Lawas naman ka. Kay, wa man ka masakpis mga pulis. Ulit na Part. ko. Daily pa. Unsa? Kung mapauli ka, imo niya ko i-report sa mga pulis. Di lagi, Part. Di ko Promise. musalig nimo. Maong ani lang tang duha, ining dapit ha. Unsa? Unsa nag-urasa, Pedro? Alas 11 na sa gabi. Pastilan. Wa palagi sa Ira. Ambot oy. Ay, mo gini nakalisod ining watay cellphone. Saan man po na nato nga, dili mo ta makamaong bugamit na ng cellphone. Pedro lain nang gidida kay kikulbaan kog maayo. Inom ng tubig oy. Atakihon kasi bakulang niya. Doon na ba kay di princess kasing-kasing? Paita ba ini, uy? Papaulian ako sa amo, Part. Kung mamugos ka, patyon lagi ka ba? Oh, Ako pa ni mo, no? Maghilom na lang ka diha. Pero hindi mo hunong imong edad ba? Nakasabot ka, Part? buang ay natog na. Saan man ako ni pag-ikyas?
Ni aman may ining mingaw nga dapit. Nihakot ng kanahan. Sa ato pa, nindot ang iyang pagkatog. Nakinahinay ko, muikis ko. Oh. Ang kutsilyo, naagihapon siya kamot. Kaini. Pananglit mo ikis ko unya masakpan niya. Kuya sa dungkapon ko. Piniriso ra bagid ni. Basig nakapatay ni siya kadaghan og dili mahadlok nga mopatay. Sa mga buhaton ini eh. Saban. Naluwi ko niyong part. Pero, nagkinahanap ako niyo. Sorry kay ka. Dili ko daw itong pagkatao, pero napiki lang ko. Ligda na siya. Kada ka. Wala ibuhat ang part. At magkatugsan ka. Di ara ang picture sa among anak, sir. Oh. Gwapo mo din eh. Liwat na ko, sir. Liwat na ako eh. Liwat ninyo duha. Lagos kayo noon mo. Ay, Basig, maulir ni siya. Basig, gidaan na siyang uyab o kitapan. uyab ang among anak, sir. Naiuya boy. Wa! Naalaki, babae sa maniya. Uy, tumuwi din yung anak. Oo, sir. sir. Gigutom na ka? Kaayo. Klaro man kayo, luspad naman ka. Ngita tag pagkaon ha. Pero, ay gid pagkitag laing liyo ka. Kay di ko managana sa pagpatay nimo. Lagi. Busog? Busog ay. Busog kay kus daghang tubig. Usa ra ka pan, ako matagbaw eh. Saon? Pila ra may mong kwarta. Gwapo ka. Ano gun nga napreso ka? Kuha pasag ka. Anugon kung di ka makatilaw og langit. Sa? Buang ka kaniya. Parehas ng laki oy. Sa bali oy. Be, ipakita kung doon na ba kay tumoy sama sa kong tumoy. Awa lang nailabot part. Muna diha. Kisay mo nga. Ila-ila din oy. Ayra, ikaw? Harvey, surrender na lang sa mga pulis. Ano kundi ka? Tabangan ka kaghangyo sa imong amigong warden. Ay. Oh, sige. Surrender ko. Pero, may condition ko. Sige, sugot ko. Unsam na ha? Mag-sex ka. Unsa? Magbuang man ka ka? Buang niya. O pa rin kakasuwa yung sex day? Wa pa no? Oh, lami kayo na kay... Ako pag una maka-virgin mo. Hanggaw ni mo no? Ay binuang nga part. Seryoso ko eh. Nasa man? Pagpili, Ira. Kining kutsilyo nga mo'y mutapos ni mo o kining ako nga masumpayan ang imong kinabuhi. Oh. na lang imo part kay Oh. di pa ko gusto mamatay. Sure ka? Sure lagi. Basta sure pud ka ha. Nga mo surrender ka. O lagi, promise na ko. Surrender ko. Ha? Basta, anak ha? Oh. Tapos ko Lagi di. uy. Ay, kalamin ni mo kaksabi. Kainit ako ni mo. Rehan. Mayroon akong mupalami. Lamian ka. Sure uy. Sigtapi. Kaya, kan pag hindi ako, tanawa, ikot na ka, ha? Niya ba? Niya ba? Ayan ko ikaw po ba? Hubo man dayon. Sino ka yan? Ikaw sa niya. Uy, ate. Hindi lang. Niya.
Kani mo sapot. Kani kawas. Kini mo panty. Unsa na ko ni? Ayaw. Kini sa imong sports bra. Labi ani mo tumbuya ka. Na. Kami ani mo buko. Pakuan ako, ani. Kung makatilaw ka rin ako, mapangita ka na ako. Hindi ka makatulog ka. Ipasuot ko na ni. Ready na ka, Ida. Ready na. Ready na, Daddy. Makalis. Ay, sibo. Steady lang. Uy. Sorry. Hindi na ako. Regina pa rin mo. Ivy. Takot lubot mo. Ivy. Ay, Daghang salamat ni mo, Ira, ha? Uy, sa pa yan, Warden. Warding, kung magminyo na doon ni Ira ba? Ikaw ninong na mo sa mong kasala? May problema na, Harvey. May saan sa nako, ha? Di na ka magunaon nagpuga din is Blanguan. Sure kayo, Warding? Ako'y bahala niya, Warden. Kay Basig, mamabdos ko. Uy, matawag nga amahan ng akong anak. Uy, nalabi mo kang Warding. Ano? Kau ba ay naka-virgin ako? Mabdos niya ko sa itong dibuhat. Muli sa kusamo, muli sa kusamo, ha? Pagkasama kasi niya. Bitaw ko kung saan. Ako na yun. Ako lagi. Pag binuotan din niya. Love you. I love you too, Ira. Tuloy na tuloy, eh. Kada adlaw ko maduaw kang Harvey sa prisuhan. Isa, dili pa tingdalaw. Punsaon, naigugma mo ko sa kapiniriso. O, na-virginan ko piniriso. Mga katulong kasama ang kaagi ni Ira. Diniling tulumanon. What's the style? Na virginan o piniriso style. Kini mo sugilaron gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.